Kanina nga si Lusan. Dili mo kay kanang magdepende ako sa kanang action sa ako ang kanang Sa imong nakita? babae bitaw. Kung na ako'y makita nga lahi something kuan. Diyan na ka magselos. Unsa pug ka magselos? Di ko kanang vocal ni Roslyn kuan lang. Manabi ko ra ka? Dili po. Oh. Dili siya vocal pero makita nam na kailangan Sumbagay black dahil. eye diri. Wala yung vocal lang. Muhilom lang ko pero makabalo na siya og nagsilos na korwal. Yes. Nababalaan mo na kaagad na nagsiselos kasi naiiba na talaga yung timpla niya. Sos bisan pag mungisi na pag mata na nako nakita na ko pretan atong dito mi sa kuan ako vulgar Ayo po. ay agay Agad. sa una hilig kay ko kanang mga alkansya unsan pagtipid kanay mo ra ni akong gastuon bahala pag gutom kay ko karon basta kay mao ra ni akong gastuon Inana siya. bahala pag di ko kakaon ana basta kay ang ug dira ra gyud Nakalimit yun. ana ka pait lang alkansya ko sa una kung manghod puy tiglugit Makarelate sa ana. o nya grabe kay kuan sa kwarta alkansya nga bamboo ba. Nababalaan mo talaga na nakakuan. Naapa ko sa pikas balay, natingala ko ning tingog man ako sa dagan ko dito, dagan paglataw na ko kumanghod nga ana na eh. Gigunting pa niya ang 50 kay para di daw mailahan nga ako Di dili na madawat ako kaayo. Bright yung mangod na siya yung mga diskarte, no? Overdose pa to siya mo to nga nana pag budget yun. Sa una ug unsay sudan sa buntag mo na panihapon. Napay usahay ang isda ipon. O tagtulo-tulo tani ha. Oh, inana. Tulo-tulo So ni. BH. Anong sakto man ka og unod ron? Karon naman ko ning dako kay kanay Gara na kagkaon kay. na uy Ay, Mas mato dito, uy, libre ni, kay kuan. Vlogger, kay Kanipa, vlogger. Oo. Kaon sa kagtaman. Kaon, taman. May kausaban na dyan, no? Ngayon mo lang mararamdaman niya na importante ka talaga masyado ba kapag nag-ano ka na, naiilhan ka na. Mailhan. Kana, Kung saan ka umaadto, imbes na magbabayad ka, yung uban, hindi na nagpapabayad. Uy, ayun na daw, na discount. Pero hindi, As in, kahit hindi mo i-promote, oh. alangan naman, ako boy, negosyante kinsa magkalibrehon, mo makinan. Gansi-gansi lang kunin mo. So ngayon, na may pangalan ka na, may gamitan man ang tawag dyan. Gagamitin kita, humanda ka. Ginamitay lang. Pero okay naman gyapon kay, ang ilang gihatag, ato pong suklian po. Oo,